Ganyan ang puntag, yapo na po sa Dakbayan sa Mandawi ang financial assistance arang sa taga Dakbayan nga namatyan og sa mga tambal. Apan Mayor Jonas Cortez may pahimo sa igayon pinagi sa pagpasidaan kanila nga makuyaw gihapon ang panahon tungod sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Ang 24 ka mulupyo sa Dakbayan ang nakadawat og financial assistance nga nagkantidad gikan sa 3 ngadto sa 5,000 pesos. Naglakip kini sa medical og burial assistance ug sa katong mga biktima sa sunog nga wa pa makakubra sa hinabang. Apan gipasidan sila ni Mayor Jonas Cortez nga bag-amping og musunod kanunay sa health protocols sama sa pagsulob og face mask, face shield, social distancing ug kanunay panghunaw og gamot aron makalikay nga takbuyan sa COVID-19. Gipahibaw sa mayor nga nagkaubos man ang mga kaso apan dili gihapon angay mo kumpiyansa tungod kay miabot na sa 116 ang nakalas tungod sa COVID-19. Hinuon sa labing uwahing kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, gahapong adlawa moabot na sa 1,858 ka nagpositibo ang nakarecover na, samtang 188 usab ang active cases. Uban ni June Salon, Chelo Valiana, Balitang Bistak.